daghan ang mahiligon karon sa mga tanom, daghan usab ang namaligya og kaang. Apan kining usa ka negosyante nga taga Dumanjug namaligya sa iyang gitawag nga happy pots. Kay ang halin niini alang sa iyang katagi lungsod nga adunay bone cancer. Ang report ni Femari Dumabo. Lakip si Frances Carmel Alpuerto, 27 anyos sa mga mahilig kayo sa mga tanong. Dili lang ning panahon sa pandemya apan sukad pa sa bata pa siya. O kay lakip sa napektuhan sa pandemya nawad-an og trabaho. Gusto niya makatabang sa iyang katagilungsod nga si Francis Ann, 21 anyos, sa pagpatambal sa gihambing bone cancer. Sa pagpamaligya niya og happy pots, mao iyang pamaagi aron makatabang nga gisugdan pa niya sa miaging buwan. Ug niabot na sa 17,000 pesos ang iyang natigom. I found out na hilig sad siya og arts. And so, I come up na nindot mag-fundraising og happy pots para niya. Ang yapong family is dili ganahan mag-raise me og funds like literally, mangayo lang gani mi og kwarta. Siya mismo ang nagdisenyo kung unsay gusto ni Francis Ann. Usa sa nakaaghat ni Frances Carmel nga mutabang. Kayang manghud ang na-diagnose kaniadtong bone cancer. Apan namatay niadtong 2008. Sa una sa jud ma'am, daghan ang tao nga nitabang namo, and I really want to pay it forward. Because I know the feeling kami sa una sa akong family. Alang kang Frances nga bisan unsay gihambin nga suliran, apan matag usa makahimog gihapon makatabang sa mas na kinahanglan, bisan sayano lang nga pamaagi. Kung kita mutabang, dako kita og maambag sa atong isikataw. Because always remember, it is the heart that does the giving. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabo. Balitang Bisdak.